and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Mo bang tumano na nga kung gihangyo nimo o dili? Kanang Tor. Mahimo ba nga tagan na ko nimo og jutang oras para nga makadesisyon ko anang mga butanga, Tor? Ngano? Lisod ba day tumano nimo ang akong gihangyo? Kay kung magatuman ka niya na dindo, ako mismo, di ko mo pahamtang og silot nimo. Di tagay pa preso. I will never prisonize you. Tagdan. Basta kay muna, og hingpit na kang pasayloon sa tanan nimong gibuhat diri nako bangag sa ilong. Oh, come on! Di ko gusto nga imo pa nang hinuktukan og mayo. Kinahanglan gyud nga mo desisyon ka ug imo gyud ang buhat ug pabor nako. Kaya aron magmalinaw na ang akong hunahuna. Ug magkabalik na sa hingpit ang atong maayong relasyon. Bangag sa ilong. Oh. Sige. Sige, Tor. Ako na tumanon. Very good. Ug gusto ko nga karon dayon ato nang buhaton. Kanang tanan nimong gisulti karon. Bangag sa ilong. Dili ba mahimong anam-anam mo na to, Tor? Bisag sa sunod adlaw na lang nato na buhaton nga matubang tanila ni Mirasol. Gusto ko karon dayon bangag sa ilong. Atuon pamanggod nako si Hepe. Asikasuhon pa nako ang tanan para malimpyo ang inyong pangaan. Hangyo lang ko, Tor. Hangyo lang ko. Para nga mahapsay na to ang atong mga lakaw. Bueno, sige. Hatagan tagag duha kadlaw, ha? Duha kadlaw. Dili ba mahimog usa ka semana, Tor? Bangag sa ilong. Duha kadlaw akong gusto. Gusto na mo nga malimpyuhan ang among pangaan nga ikaw may musulti mismo sa tubangan nila ni Mirasol. Bangag sa ilong. Oh, sige, Tor, sige. Ako pa rin kamutan. Di lagay pa rin kamutan. Buhaton yun na nato dindo. Bangag sa ilong. Ayaw na ninyo mo ang lalis na itay. Naara mo gud na ako kung muhatag ba ko di. Usto ka. Usto ka, Mirasol. Naarag na nimo kung mutabang ka o dili. Pero, kung pangutanon ko ninyo, ako yung tabangas dingdo. Mindset ba? Mindset. Kay, suod man nato siya sa itong pamilya. Suod siya. O yan, nakaila sa na ng unsa na siyang klases tao, mapahiubsanon. Mapahibsanon lagi tay. Kun ikay pasultihon. Ang amo lang gud Mirasol nga magbaton lang sad og kaikog si Dindo nimo. Kana. Iya man ang problema. Siya unta mo'y angay mo sulbad ana. Pitaw. Sakto man si Nanay Mer. Dili mahimo nga ikay iyang hasol-hasolon. Ming, wa man siya bang hasol nako, good. Misuway lang siya hangyo nako. Pero wa mo ko'y gisaad nga muhatag kog dakong kantidad. Mutabang ko pero naara nako kon pila. Aw. Kun bayranan lang sa notaryo, bisag ako rin mo bayad. Kun wa na gyud siya ikagasto. Kana si Dindo na anay kwarta. Tag-iya ba na sa Villa Casa? Kun siya palagi unta ang tag-iya tay. Unya karon ka di naman. Mao nang nagpakilimos siya nato. Hoy. Ayaw gyud mo pag-iunan, ha? Kay kanang Villa Casa, mabawi gyapon Dindo. Mindset ba? Mindset. Ini kabawi ana, adato pa na nato. Ay kay ngano? Dato baguday ta jere? Ha? Di ta dato. Kuha man ta. Unsa ba? Mahala kay makomersyal. Di ta dato, pero kwartahan lang kay naamas Mirasol. Ay sus, nagpakauwaw ka mo lang in town, oy. Si Mirasol rin ay kwarta dato, pero kita, wa tay mga singoy. Sigoy. Na, bisag asa na lang gina maabot ang atong storya na Sige, itay. pinasingoy-singoy na. Hangyo lang nako ninyo, bi. Ayaw mo ka problema bahin ni Dindo. Basta ako, wa ko mo saad niya nga muhatag og dako. Mutabang yun ko pero
Kanarang akong makaya nga ihatag niya. Wa tay singoy tay. Ikaw, sabi Abot ka tay. Tahay, kaswerte ba niya no? Di na kamahayan ang atong itabang niya, ha? Di na kamahayan ba? Ang tabang naman tiya, di na sa kamahay. Kay kana bias dindo, misaad yan nato, nga kung mabawi niya ang Villa Casa, usa siyang negosyo din ha, iyang itugyan rin nato. Mindset ba? Ay, mauding mo laban yung kaniya, Jere. Tungod kay, Okay. gisaara na day ka ni Dindo, ha? Oo, di Kuha, ay. Mao di ay. Kuha, gina. Natural! Unsa man di ay? Mobalibad kag nindot ka taniyag. Ay, sus, mailhan yung ka, Jere, nga bahandi rang Dindo may mong giapas. Wa makaisingoy, God. Wa ni mo tanawang kinatibok ang istorya ning tanan. Hilo mo niya! Oh, wa mo'y mindset na. Ikaw ay singoy. Sinoy, bidatos ni mo. Ha? Basta mahutan mo katalungan, no? Ha? Mamilsunal, ginayin mo na ako. Husto na mo, ana. Lain kayong paminaw niya, maglalis mo ang mga butanga, uy. Mautas mga tao. Busit, animal! Pirmigit ang maskam, ini kalakiha, juda. Buanga ini eh. Kung saan man nirong kalakiha nga. Wa may ipikto ang gihatag ni propita sa turno na to. Aw mahimo man atong bawion ang atong gibaya din. Kaya naam tay gipirmahan niya. Kinahanglan gyud nga mabawi to na to. Aw karon dayon din. Bawion na to. Kamo na lay adto ni propita sa turno. Bawi ang akong gibayad. Kay mulahos ko ni Hepe. Makikistorya ko niya bayan ang kaso nila ni Arturo o ni Lucio. Okay. Reglalo din. Sige. Ato na mo. Lagaw na mo, Joe. Bawi agad ha. Okay. Arin mo din. Oh, Animal. Naipit yung ko ini kalakiyada. Pakyas gyapon ko sa kong mga plano. Pero dili may mo. Di gyud ko musurindir ini. Mangita gyud ko mga pamaagi nga akong mapatay si Arturo. Murag, epektibo kayo ang imong paagi nga gihimo. Toro, epektibo kayo. Oh, come on. Bangag sailong. Kinahanglan nga presyohon yun nato siya maayos yo. Ha, atong presyohon naman. Presyoron. Okay na, presyo kapas ka naman ron. noon. Ato siyang presyoron. Kaya kung di nato siya pahugtan, magdaghan lang. Nalipay ko. I'm happy. Sa iyang giingon nga iatras niya ang tanan natong kaso. Unya, ipatantang ang tanang paskil na to nga gipapilit sa puste. Nalipay bitaw sa kusyo. Kinahanglan nga iya yun ang buhaton. Kaya kung dili, makatilaw yun siya disiplina, gikan na to. Bangag sa Oh, ilong. come on. Mayo, good. Nakadaig kay ko sa imong nahuna-hunaan tor nga paagi. Your ways. We find ways. Kada ko video. Why? Human sa duha kadlaw, kinahanglan sab nga ato nga tubangon sila si Mirasol. Aron siya mo limpyo sa itong mga pangan. Ngayang giguba sa tubangan nila ni Mirasol. Bangag sa Oh, ilong. come on. Mura ba to siya og nagduha-duha? Murag nagtubay to picture. Uy. Aha. Og nagkuyawan sa imong gisulti. Nagtubay-tubay siya, ha? Oh. Wa siya laing kapilian siya. Tumanon yun niya ang akong gimando niya. Nakailan na kayo si Dindo sa akong batasan. Nga kung mo bahad ko og tao, ako yun ang tinudon. Pero kung mayo siya kasabot nako, ug mutuman lang siya, wag itay problema nga tubang bangag sa ilong. Ah, come on. Nag-goal gito siya karon. Ha, mau ka na tor. Nag-goal. Nag-goal. He is sad. He is nagulays na ko. Yeah. Kay sa higayon, nga iyan ang buhaton. Mahog na siyang bakakon, liar, evil, sa tubangan sa pamilya ni Mirasol. Aha. Husto ka siyo. Husto ka. Mauwawan yun na siya. Bangag Oh, sa come ilong. on! Pero, Tor, unsa may gusto nimong mahitabo? Unsa may gyud? Kung watubang nata nila ni Mirasol. Siyo. Gusto ko nga bakwion ni Dindo ang tanan niyang gipasangil batok na to. O kinahanglan nga iyang ang kunon nga nagtumo-tumo ra siya na to bangag siya sa ilong. Yupi! Sa Yopi. Dili eskwelahan.
Unsa pa? Unsa pa? Aha. Gusto ko nga ang kunon sab niya nga siya mo'y nagpatay na ko kaniadto. Ang selong. Oh, come on. Musunod ka siya, anak, Tor. Natural. He will follow. Natural. Kinahanglan nga iya ng litukon sa tubangan nila ni Mirasol. Bangag selong. Unyag di siya mutuman. Di siya mutumanize. Di na mo. Ha? Kinahanglan nga buhaton yun niya. Kay once nga iya akong supakon, ako mismo may musulti nila ni Mirasol sa tanan niyang gibuhat na ko bangag selong. Unyag di siya mo angkon. Di siya mo angkonize. Hindi siya mo ang kunais. Oo. Tuko na kunais sa tubangan nila ni Mirasol. I will tukarize her. Dahil na ko. Pangag sa ilong. Ayaw sa bana, Tor. Bad man na. No. Bada. Bada, no, ha? Ang may ini, no? Sunod adlaw. Atong sabuton si Dindo para mahanay na to ang tanan. Ato ba yung hinumduman? Oh. Nga ang katuyuan ra nato nga mabag-o ra si Dindo. Nya. Dindo will renew. Nadaan na sa SpongeBob nga. Karang sincero na gyud ang iyang kabaguhan. Para ma-validate ng iyang pagbasol. O kung gusto siya nga di mapriso, sundon yun niya nga kung gisulti niya, bangag sa ilong. Oh, come on. Imo gyud siyang ipapriso. Natural. Kung mo ito nang naon, angay yun niyang bayran ng iyang mga so, ako bitaw. Ha? You. Yeah, me. Ako mo dahil sulti. Ako bitaw, na impyerno man ko tungod niya. Ha? Mo bitaw, grabe na hinoon kayo ni ang akong mga pag-antos karon. Mao nga, para patas yun mi, kinahanglan nga sondon yun niya ang tanan na tong imando niya. Kay kundi, tabla ra nga di siya sincero sa iyang pagpaginulsol, siya mga sabangag sa ilong. Husto sa. Oh, You're right. yes. Mga pugson yun na ko siya. Aron mailhan na to kung unsa siya ka matinud-anon sa iyang mga saad diri nato bangag sa ilong. Nay, ano des Mirasol? Milakaw man to. Wa di mo magsugat. Wa man, Nay. Bag-uhay lang gitong milakaw. Ngano man unta di ay? Nakakita ko sa mga pulis sa palibot og ilang gipatangtang ang ilang gipapilit nga mga poster batok nila ni Toribio og ni Lucio. Basin og nakaamgo silang wa dito isa tong mga tawhana. Ug naasad ko'y nadunggan nga balita, Nay, nga giatras na kuno ni Dindo ang mga kaso batok nila. Maayo noon. Kano sa man lang nagibalita. Sinangsin siya may nagsulti nako. Gibalita ko no sa radyo. Kana kay gibakwi man ka nilang kaso atong mga tawhana. Timaan nga dili dito sad ang mga tawhana. Mao nay wa na ako masabti, Nay. Ang ako niya na ipangutana ni Mirasol nga to ni Dindo kung anong giatras niyang kaso. Pero tibayan niyang pangugat nga sadaan dito sila. Nya karon kalit lang nilang giatras ang kaso. Di na masabtan sa kadaghanan, Nay. Sila ra ginahibaw anak ming kun ngano na. Kung mo anhi ganin as Dindo, Nay, daghan yung kaikog isukit-sukit niya. Daghan kayong mitumaw ron sa akong huna-huna. Para nako no. Dili na naangang daginuton pariming oy. Pasagdi na lang na sila. Ang nakadaot man sad good Nay ba? Kay si tatay, puwerteng nakalaban anang Dindo. Unya, si Mirasol, ilaro nun si kay Dagway. Dalir kay na siyang maulu-uluhan ni Dindo. Ay saon. Manggiloy o magunag kinaiyas Mirasol. Ay okay man ang manggiloy Nay. Pero, dapat gihapon ba mo balanse siya sa iyang huna-huna? Una siya mo tabang kung kinsa ang tao nga angay niyang tabangan. Angay gid na tong iampo ang usag-usa. Labi na gid ng ibong amahan nga perting. Parmilang yung masaag ang huna-huna, ana. Kinisad sa tatay, no? Makalipog yung kaay kinaiyan, Nay. Liman man unta na siya. Dapat, Nay, siya maoy haligi o sukaranan sa atong pamilya. Labi na sa pagtulunan nga gitudlo ni Kristo pinaagi sa simbahan. Ay maugid unta. Pero unsaon mga tapaw man kayo ng kinaiyay mo amahan. Muna, way singoy. Way singoy. Muna nga, pirmi gimi maglalis ni tatay. Ay, lisod kaayo kung makiglalis ka sa taong nahibaw siya siyang sayop. Unya mo tubay pagkakaniya, lisod na, lisod. But lang na oy.
Kay ako, di ra bagyo ko palupi og katarungan ay. Mas maayos sad nga maglikay na lang kas imong amahan riming. Kay lisod na kayo kung kamo na siya magdako og lalis. Hey, Oh. Unsa? Sa tingin mo? Di niya iuli nga akong gibayad nga 60,000? di ko na uli din. Kay? Ako na nakuangan siya yatag. Usa may kuwang? Siya yatag. Oh, Saan na? librito ni. Masawa ko na sa naghurot, sa di pa na to gamito ng lana. Ang naingon niya. Uy! Usa ning pinulungan ani? Di ba ko kasabot? Adraw. Sa? Oh, sa naman. Ikay basa. Ikay basa. Tara. Oh, basa. Ako lang. Okay, makasabot ka na. Ikay basa. Sige. Minawa. Hmm. In nomine et domini Catchulis Spiritui Lagumtum op Sopowum Gutum Tagumtum. Unsa ko? Matay din. Saan na? Kung ibabasan mo, ayaw kasabutin eh. Tiwasa basa, Jo. Tiwasa. Ilang din kay taas kayo. Ayaw kasabot. Eh, hinanggaw man ang kalakihan eh. Nganong wa man ka mo reklamo ini, Jo? Reklamo ko, uy. Ako may isang ihadlok. Pero, mura maglain din. Ha? Diyan Mura doon na siya giyam-yam nga nanibaw to ako mga balibo. Ay, atis good. Lagi, mao to nga, wa may kistorya og tiwas. Yahinoon ming tambagan nga, kuwan mo ni, gitagan ming librito. Kay? Kay mato niya, Oh. sigurado na ko na. Binuang gini da. Binuang gini. Dako kay kog alkanse ini. At alang soyan din. Kay maingon man siya nga, kung di ganit ko mo ipikto, siya ko mismo may mahimo sa proseso, kuan sa proseso. Aw, mas mayo pa. Og, ingnon siya nga tabangan lang taniya. Pero Ha? din, labing siguro, mga ginagdugang bayad. Di ay. Ha, kalit sigod. Lagi? O, mas mayo siguro din nga siyan lang. Unya, mo additional lang tagbayad. Ang may kaso ba? Ang importante nga, babunto ginato si Arturo. Busit. Naglabad na kaning una ko ning kalakayhada. Pulos palpak ang tanan na itong gihimo. Way kapuslanan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!